Usa sa makabalda sa mayong dagan sa traffic, mao ang mga pedestrians nga mapugos paglakaw sa tunga sa daan tungod sa kahuot sa sidewalks. Kaganina, mga sidewalk vendors sa Colon Street ug Osmeña Boulevard gipanghipo sa City Hall. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sa dito, wala sa amin supla, sabi mo hanggang sa dito. Ako yung kotisit, wala supla gawas. Nainasab nga kasikas ang nahitabo tali sa mga manindahay ug sa mga sakop sa Prevention, Restoration, Order, Beautification, Enhancement kun probe ug sa Garbo Asenso Sumbanan Alyansa kun GASA atol sa ilang clearing operation sa mga illegal sidewalk vendors dinhi sa downtown area kaganihang buntag. Hinuunway ng lupad ng mga kabtangan sama sa nanghitabong demolisyon sa usa ka tindahan sa may pahina sentral niadtong Lunes. Ang ubang mga naninda, mireklamo nga wa kuno sila hatagi og igong notisya sa City Hall apan ang probe miingon nga niadtong Hulyo pa sila gihatagan og 72-hour notice. Gani na ngayog lugway ang vendors hangtod sa Agosto 9 ug mipasalig nga sila na mismo ang muhipo sa ilang pwesto. Apan hangtod kaganiha, way nahitabong voluntary clearing, mao ang probe na lang ug GASA mao'y nangunay sa pagbuhat niini. Ang una-una gud sa vendors, panginabuhian nila, ila ra jud nga ilang kasayon, ila ra gyud ka. So, ang mahitabo kung tan-an laway ga-regulate, modugang. Naninda pata siya ron og sunglasses, ugma na siya cooler. Ang mga stalls nga gipang tangtang kaganihang buntag mao kadtong milapas sa 2 by 3 feet allowed size, kadtong mga gipasagda na ug kadtong di-regulated sa GASA. Nasayran nga sukad pa niadtong 2010, wa na midawat og mga aplikante ang GASA alang niadtong buot maninda sa sidewalk. Sir, di sad pwede katulgan ikagabi? Mo na usa gawa pa, dili pwedeng paabangan. Kaya na mo iban na ada niya kipaabangan, ipaligya. Dili pwedeng katulgan, dili pwedeng magluto-luto. So bawal na siya. Oh. Amo galing yun in the near future, ang ato yung gusto nga, wa na yung mabilin sa sidewalk, kanibang uban, tabunan ra ba? Usa si Nanay Carmelita nga naninda sa di-designated vending area sa sidewalk. One side gid mi, ma'am. Ang problema kay ini kagabi wala man mi kabutang nga kahigtan adto. Ing bali mi ngadto nga sayra kay among ihigot. Oh, nya lang gilangkat nga. Daghan kay tong mga gamit adto, ma'am, mga tinda na aman among gihigot. Usa sa mga balaod sa grupong GASA ubos sa Cebu City Hall mao ang ilang one-side building policy kung diin usa ra ka bahin sa sidewalk ang mahimong maokupar sa mga manindahay. Tumong niini mao nga mas mapalapdan ang atong mga sidewalks ug nga di maglisod sa pag-agi ang publiko. Mabawi ra sa mga vendors ang ilang mga kabtangan sa opisina sa probe kung mubayad og 500 pesos nga multa ug ang di mubayad gikinahanglang ipaubos sa one-day seminar. Andrea Patenia, News 5. Gitigom kaganina sa kapulisan ang mga security agencies nga nagdumala sa mga hotels ug mga shopping malls sa Subo aron pahinumduman nga gikinahanglan pahugpan ang seguridad sa ilang gipangbantayan. Jinky Bargio, Sugin Limi. Human nagtagbo ang kapulisan sa Muslim community kagahapon, mga hotel ug mall security officers na sab ang gihimamat sa mga kadagkuan sa Piero 7 karong adlaw. Nagunang gisgutan ang pagdoble pa sa ilang seguridad sud sa tagsatag sa nila ka mga establishmento nunot sa nitabong pagpamomba sa Mindanao. It's just their cooperation so that we could work hand in hand to combat all these forms of threats. Apan bisan pa sa mga pagpamomba nga naitabo sa Mindanao, wa na apektuhi ang mga turista nga nanganhi sa Subo. Puno lang gihapon sa mga turista ang mga hotels ug malls dinhi sa syudad. Kiniti mailhan nga kumpiyansa ang mga bisita sa Subo. I would say not really affected. Hopefully it won't escalate more. For this level, at this point in time, I don't think it's affecting Visayas. Gipasalig sa asosasyon sa mga security officers nga pahugtan pa nilang ilang seguridad sa ilang tagsa-tagsa ka mga gialagaran nga establishmento. Like opening channels for the local security officers to reach out to our PNP intelligence most specifically. No? Jinky Bargio, News 5. Sa Lapu-Lapu City, kalit lang nga gipusil patay sa iyang kainom ang usa ka lalaki. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dinhinang dapita mahayad sa ibabaw sa usa ka sandayo nga sin ug wa nay kinabuhi si Demetrio Maribaw, 52 anyos, human gipusil sa iyang gikainom diha sa Suong 1 sa Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi.
ang biktima na nag-iya og farm sa maong lugar. Matud sa bayaw, gisugo siya og beer sa biktima og nakig-inom sa duha ka lalaki uban sa ilang silingan nga nagsuga lang og lamparilya. Wa sila'y nadungog nga lalis tali sa biktima og suspek, gawas lang sa nakita sa silingan nga apil usab sa gikainom nga kalit lang nag-inilugay sa armas ang suspek og biktima. According sa katong tiguwa nga nakakita katong si Gregorio, mao daw kuno iya nakita niya nagbinugnuay na kuno og inilugay atong armas nga kuan mao nagamit ani sa pagpusil niya. Sa akong nadungog tulo. Matud ni Jonas, wa sila makaila sa usa sa duha ka mga mamumuno apan nagtuo sila nga amigo ra sa biktima kay nagtagwanay kini og bro ug ila usab na dunggan nga nanghuam og kwarta ang suspek. Ang biktima sakop sa New Guardian ug kanhi sakop sa Katipunan para sa Demokratikong Reforma kun kadre. Tulo ka kapsula ug duha ka slag sa kalibre 45 ug botilya sa beer ang nakuha sa crime scene ni Police Inspector Sinaido June Pastor Fede, homicide investigator sa Lapu-Lapu City Police Office. Bisan nagtutaligsik kagabi, si Chari usa sa mga anak nag-apong sa patayng lawas sa iyang amahan. Among gisuwayan sa pagpangutana si Chari. Basta kay gidudahan nga dunay gikalalis ni imong papa. Wala. Dili niya sa balay, pero dili niya siya mulakaw. Ray Pasaporte, News 5. At last, nakasakmit na gyud ang Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA sa angayan nilang sakmiton nga illegal drugs. Apan nasayran nga gamay ra gihapon ang nakuha nga drugs sa PDEA kun itandi sa nasakmit sa NBI ug kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo. Ang PDEA nag-operate unta tibuok rehiyon. Siyam ka mga dagkong pakete sa Shabu ug 67 ka mga gagmayng pakete ang ilang nakuha sa usa ka buy-bust operation gikan sa usa ka Charlie Parba. Si Parba nga nadakpan mga alas 11 kagabi sa sitio Manga, Barangay Tisa, giila sa PDEA nga nag-operate sa maong dapit. Ug ilang gipresentar kaganina ang usa ka big-time drug pusher sa syudad sa Sugbo. Nakuha usab gikan ni Parba ang drug paraphernalia og 18,000 pesos nga budol money nga gigamit sa buy-bust. Gipasalig sa Regional Director sa PDEA nga ilang gukdo ng mga drug lords sa rehiyon sukwahi sa mga report nga wa sila naglihok kung itandi sa NBI ug PNP. Kay hinumduman minilyon na nga balor sa drogas ang nasakmit sa kapulisan ug NBI. Here. Kung ano man yung accomplishment ng NBI, PNP, is that a product of our good coordination with them. Very smiling na unya ang kapulisan sa Tibok Rehiyon 7. Kini kung tumanon gayud sa mga pulis ang bag-o nilang smile policy kung moatubang sa publiko nga ilang gialagaran. Jinky Bargio sa Ginlimi. Dili lang hepe sa Cebu City Police Office ang nakabantay nga dunay mga pulis nga nagpunay na lang og mugot bisan sa ilang pakigimamat sa mga tawo nga mangayo og police assistance. Bisan mga yanong lungsuranon nakasaway sab sa mga batasan sa ubang pulis, busa sila mismo uyon nga ipaubos sa good morals and right conduct kun GMRC training ang mga kapulisan. Uyon ko ma'am kay namo uba mga pulis nga mga salbahe kayo nga na ba nga bisingka ana mahadlok ang mga tao ana. Si SPO4 Raul Regidor nga 28 katuig na sa serbisyo nakabantay sab nga dunay pipila niya ka mga kauban ang di kaantigo mo atubang og mga tao. Mao nga bisan ang opisyal nga si Inspector Wrestling Abella sa CCPO uyon sab sa sugyot ni Senior Superintendent Noli Romana nga ipaubos ang kapulisan sa training kay basin og dunay pipila kanila ang nalimot na sa ilang gipanumpaan nga mahimong maayo nga public servant. Magsunod ko sila trabahoan isip palyate sa Philippine Constitution yan police is be working oriented. Undergo sila og training to kanang uphold good morals tapos ma-improve pod ang public service nato. Apan si Juan Aurelia Neda nakauyon ra sa ubang pulis nga istrikto. Alang niya, Maganda rin yung stricto, taking advantage pagka hindi stricto, inaano-ano lang nila. Maganda rin yun, lalo na mga opisyal. ang maong programa ni Romana nga nagdili paghugot sa mga pulis, bot sunon sa Police Regional Office 7. Alang sa hepe sa PRO 7, ang ayan lang nga magsilbing ehemplo ang mga pulis sa publiko. Maganda yan. And we can also replicate this with the other stations. Pagpasok pa lang ng good morning sir, gano'n. So, proper decorum. Jinky Bargio, News 5.
gipang question ang residency status sa ubang mga botante nga nagparehistro sa usa ka syudad ug tulo ka lungsod sa lalawigan sa Subo. Laing gireklamo atubangan sa Comelec mao kadtong mga tao nga nagpabro batan-on ug nagparehistro sa SK. Dennis Tanok, Sugin Limi. Busy ang tanang election officers ingon man ang ilang mga assistants sa pag-finalize sa tanang listahan sa mga botante karong umaabot barangay ug SK elections dinhi sa buhatan sa Provincial Comelec Supervisor. Gitawag kinig Project of Precincts diin gi-cluster ang pangan sa mga botante. Matag cluster dunay maximum nga 400 ka mga botante sa usa ka presinto samtang 500 ka botante sa presinto sa sangguniang kabataan. Lahi ang assignment sa mga presinto sa mga botante tungod kay manual ug dili PICOS machines ang gamiton karong barangay ug SK elections. Kada election doon nagitihimuon nga POP or Project of Precincts. So that is why doon ay pipila ka mga botante nga masaag sila. Kaya for example, pag May 13, kanina classroom sila ni butar. Then karong barangay lahi na pod nga classroom tungod sa pag-clustering, tungod sa Project of Precinct. So kanang mga pasangin nga gituyog wag tang ilang mga pangalan, gipalayo sila, that's not true. No? Result na ni siya sa project clustering sa precincts. Karong Setyembre 13 ang deadline sa pagprinta sa computerized sa final list sa mga botante. Gipaybaw usab ni Guhilde nga dunay upat ka mga dapit sa lalawigan nga dunay nadawat nga reklamo atol sa gipaygayong hearing sa Election Registration Board. Ang dakbayan sa Karkar, Santander, Liloan ug Tudelas dito sa Isla sa Camotes, dunay mga nagparehistro nga gikwestiyon ang ilang application sa voters registration. Sagad sa mga nadawat nga reklamo, bahin sa lack of residence sa mga nagparehistro, samtang dunay uban ilabi na sa SK nga klaro kayong gihakot. And then doon na po may nakita nga problem sa uban nga SK applications. Doon ay overage, doon na sa underage. So they will be disapproved. Gipaybaw usab ni Guhilde nga karong Setyembre 9 mag-constitute ang Comelec sa Board of Election Tellers o Barangay Board of Canvassers. Dennis Tanok, News 5.